FM adunay kadaugan. Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himoa siyang bahandik kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayong Mahal sa iyong kamutuhon at saon. tanan Yan sa kita mag-uban-uban ini nga tagdapit sa kamutuhon. Ilabi na sa bibilang ka mga adlaw o mga panahon nga wala maka paabot o mga mensahe sa sa tangandikan sa pulong sa Ginoo. Tungod kay doon na tayo mga buluhaton alang sa pagtabang sa operasyon mga kaigsunan sa pagpukod o FM radio diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyo, Cebu City, mga pinangga. Kuna nga within 3 days na mga operasyon diya gayon sa recording studio diya sa dapit sa Cebu, diya sa Malaboyo, Quezon. Kauban sa ato nga General Station Manager nga si Reverend King, butang may kaya nakasaol og sayo nga upat nga mga kaubanan o sa atong mga kaubanan sa gikan sa Cebu o sa mga kaubanan sa Pastor Gideon sa mga David. Ang pasalamatan ang Ginoo sa kalampusan mao nga nakoperate na sa Shine FM 101.3 diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyo, Cebu City. Ang kabong adlaw mga kaigsunan gisugdan gyud ang pag-open o niya nag-operate na karon naglanog-lanog na sa 101.3 Shine FM diya sa David sa Malaboyo, mga pinangga. Mga ato yun nga nakita kuno sa ugyon sa patindog ang mga poste igsoon saglit actual makita nga nakatabang sa mao nga pag-operate mga kaigsunan ug pagkamagyon sa FM radio. Ang aming tabang-tabang na dito mga kaigsunan katikap na o mga trabaho para sa mao nga buluhaton muna nga ano na may mga buluhaton mga kaigsunan ibig sa pagtaling sa mga wire ay nantigosag na mga igsoon. Pasalamatan ang Ginoo sa tulo ka adlaw gikan kayo sa Martes, Miyerkules, Huwebes o niya. Kapong adlaw alas 4 tingali to mga igsoon or alas 5 sa hapon nagtingog na gyud ang FM radio diya sa David sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyo, mga pinangga. Pasalamatan ng Ginoo sa kalampusan nga bisan pa man sa mga lagad sa Dios ug mga katawhan nga video kanunay gyud nga nag-operta kanunay gyud nga nagpaspas mga kaigsunan una nga ang ato nga mga minahal sa kinabuhi kanunay na nag-ingon nga wa lagi mo mag-online
wala na lagi mo makakomunikit, wala nga sa ingon niya na katrabaho maigsuon sa manasa si kitawag ko mga sundalo. Sa diha ka sa operasyon dapat imo ginahatagan og balon o dako nga pagtagan mga pinaga. Sa ngalan sa labing halanggang nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan makasaol magkaigsunan tingali naabot na karon sila sa gihulgan. Atong yun sila nga nakauban, nakuyong yun mismo sa pagikan gidon diya sa David sa Malabuyong, Quezon. At ang pasalamatan na Ginoo sa kalampusan, niabot yun ang panahon nga doon na napoy FM radio sa mga kadapit diya hakbang mismo sini sa Negros Oriental. Sa dako kayo nga panahon o kahigayunan nga lantaw o sulpong-sabta kung giunsa gyud pagama ning mga FM radio mga pinangga. Tungod kay kung bago kay nahibalan dili ka basta-basta maigsuon nga motangkat lamang sa taas ka tower maigsuon og pila ka sumpay pareha sa diri kita sa mga igsuonan duha ka lanes sa topo igsuon medyo taas ang mao nga tower nga gitokod niadto naming labay nga mga adlaw o kahapon adlaw nahuman gyud og nagpalamboson maigsoon. Muna nga ito pasalamatan na Ginoo sa kalambusan sa mga sa mga FM radio nga naglanog-lanog diya sa atbang mga kaigsuonan dinhi sa Negros Oriental. Ini nga 2024 o ang namasayo mga kaigsuonan kundo na napoy mga area dayang niadto nga operasyonan sa pagpatindog og mga FM radio. Pasalamatan ng Ginoo sa kaalam kay balong malangit nun, ilabi na sa ato nga General Station Manager si Reverend Kim Ryan makasaol na pinasahi nga ginaadman gikan sa Ginoo ay dili ni siya basta-basta kaigsuonan kung wa gyud kay nakatunan. Ora nga sa ato nga kahimtang sab igo lang sabta nga tig tabang mga kaigsuonan. Sa ginyana napusab na nga ayuda sa operasyon mga pinangga. Salamat sa Ginoo nga atong oras karon alas 11:32 gikan pagkita sa bayang-bayang mga kaigsuonan sa video init gyud ang panahon. Kanya video lapoy gyud ang atong lawas noon kay kanunay ta nga nag-adyas usab sa panahon o oras mga kaigsuonan. Mga lagad sa Ginoo kanunay ning gitawag og full time sa mga platform sa manini mga kaigsuonan. Naguban-uban na sabta balik na sabta mga kaigsuonan sa atong programa back to normal mga kaigsuonan alang sa pagpaminaw o pagpaabot o paghatod og mga mensahe dinhi sa balaang kasulatan. Kumusta man nagtanan mga kaigsuonan? Ilabi na sa pipila ka mga adlaw o pipila ka mga panahon kawa kita magkauban-uban mga kaigsuonan labi na sa sayo nga kabutabon kung kay kauban nato ang mga manager gikan sa diagyo sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia Malabuyong Cebu City o ang ato nga General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan makasaol mga kaigsuonan. Wala nga itong ipasalamatan uban sa iyo mga kaubanan o ako nga ipasalamatan ng Ginoo sa tanan nga nagatiman diya sa David sa sitio Kalugtugan uban sa kapikas kinabuhi ni Pastor Gideon si Pastor Araso o sa tanan niyang mga kaubanan sa iyong mga bayaw sa iyong mga ginikanan sa iyong mga uganan o sa tanan nga magkatawhan diya sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia nga mo'y nagatiman yun na mong maigsoon. Huwag buas, huwag hunong ang inyong pagkamayo o pagkabutan ang inyong mga panalangin sa matapos sa amin. Nagbuhis mo o panahon sa pagatiman sa mga alagad sa Diyos alang sa operasyon. Nililaman sa pagatiman kung dili. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagpaapit sa panalangin sa labi anong bahin man, sa financial man, o bisan o sa man ang inyong agipugas sa mga alagad sa Ginoo aron makaabot sa destination o makabalik nining mao nga dapat ay declare blessing sa matapos sa kaninyong kamakinabot. Laban sa tanan karon na binaw sa Libre 95.3 back to normal na sabta mga pinagda
alang sa ato nga programa dinhi sa pulong sa Ginoo. Wow. Muna nag-atbang na mga kaigsunan ng mga FM radio, tingali by this year, doon na po area nga ito nga mapundar nini nga mao nga puluhaton na igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Sir Managat or Mayiti. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live dinhi sa social media. Back to normal na sabta magkaisunan sa tanan nga naminaw sa Sign FM nga nagapalibot nini mao nga dapit. Unang atong ipasalamatan ng Ginoo sa karamposan, ilabi na sa tanan nga naga-ampo o nagpaluyo kanunay diya sa mga pag-ampo sa buhay nato nga Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Alcancea, Fritz Patrick from David kayo diya sa Bulisong mga kaigsunan. Una nga ni atong last Saturday, wasap ko makamit sa atong mga estudyante ulo mga kaigsunan. Doon na po tayo importante sa Kalakaw, diya sa La Libertad. Unang kapong adlaw, una nga wala lang ko kabantay yung kaigsunan, sabi na midterm exam na dahil maigsuon. Una nga next Saturday lang ko meet ninyo, o niya ang mga lawa lang ko kamalag yun o para exam na kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga pagsabot, ilabi na sa inyong mga pagtuon. Ako lang doon na lang ko'y may mensahe sa inyong mga group chat o niya naman sa ato mga program. Salamat sa Ginoo, ari kita sa mga pag-ampo mga igsoon alang sa pag-abli sa atong abluhaton diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo ining matahong kamutuhon nga gihatag sa Dios. Labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios tinubdan ug tuburan sa tanang mga butang. Tinubdan sa kaluoy, tinubdan sa pagkamaayo gikan kanimo. Imo kaming giatiman, imo kaming giamumahan, imo kaming giproteksyonan ug salamat o Dios sa success gihatag sa pipila ka mga adlaw nga operasyon o Dios sa Sign FM sa 101.3 sa Sitio Malabuyog, Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Kadiin karon nag-operate na sa pagmao nga FM rin. Salamat o Dios sa tanang katawhan nga hatag og panahon sa mga kauban ni Pastor Game Ryan Makasaol uban sa mga kaubanan uban sa mo ang station manager Pastor Gideon Cadillario uban sa iyang pamilya. Salamat o Dios kay ikaw nag-supply sa tanan nga nag-atiman sa mga pagkaon, sa tanan nga nagpreparar o Dios, sa tanan nga naghago. I declare blessing sa katapusan ninyo. Ilabi na sa tanan nga nag-share sa panalangin ikan sa katapusan nila pamilya. Lord, ikaw magabalik ka nila mga pinulok-pilok ng mga panalangin, magabo silang pinabuhi. Labaw sa tanan, ining mao nga dapit, sa tanan karon nga naminaw sa San FM 95.3, nakanunay kayo, nga naglanog-lanog ining mao nga dapit, mawalay puas o walay kaluya, ang ilang pag-atiman o pagsunog kayo ining mao nga programa. O sa tanan ng mga kaisunan din sa balog, dapit sa Pilipigan, o sa tanan nga mga kaigsunan o sa dapit sa Kampuy, Lord, ikaw makapanalangin labaw sa tanan sa among pagpangandar na sa salain nga buluhaton alang sa dako nga pagpasalamat ining mao nga dapit sa malabot na Mayo 16 sa among i-clean ang imong mga saad o Dios na ikaw mag-supply sa tanan namong mga panginahanglan labaw sa tanan o Dios sa financial nga mga panginahanglan. Salamat o Diyos sa imong patikuban sa timog na mong panimalay sa ako ang natulo ka mga anak sa mong ganan sa mong wife karon na nakaroon sa Saudi Arabia diya sa David sa Riyadh kaya mo siya gihatagan o buutan o may nadlukon o matinagdanon nga amo o Diyos kaya mo gihatagan na sa akong kapitas kinabuhi. Lord, ako mga pag-ampo nga anak kanimo magpabilin ang ilang pagkabuutan hangtod mahuman gayon ang mao nga kontrata. Salamat o Diyos sa tanang kaigsunan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan. Headed by Pastora April Mia Cabduran, ikaw Diyos maghatag usab niya kalingkod kadasig kaalam ikan kanimo labaw sa tanan sa dapit sa Kampuy Amahan. O sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nasod o Jesus. Sa tanan nga mga OFW nga nagapanarbaho sa laing mga nasod, Lord, ikaw magaproteksyon pag-apik sila makinabuhi. Hingin natap na o dapit sa kabuntuhon, ihatag ka na mo sa mga kami magkatuon, sa mga pulong, mga mensahe nga may pinaka-importante sa mga kusa na mo kang mapinabot.
aron kami adunay insaktong direksyon, aron kami adunay insaktong giya gikan sa imong mga pulong amahan. Lord, among ilang mawag gud kami ra mahimo sa imong kaugalingon. Tanan namong mga paningkamo, tanan namong mga pagpugi, tanan namong trabaho, amo kining itudyan nga kanimo amahan. Ang amo nga obligasyon maulamang ang pagtahon, maulamang ang pagtuman, maulamang ang pagbuhat uyon gayon sa imong kabubuton amahan. Pinagi sa balang kasulatan. Salamat o Dios sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa tanan nga nag-paambit ni ini. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, Lord. Nining mao nga dapit na pundar kining mao nga FM radio. Tungod kay aduna kay dakong katuyuan, dako kang aduna kay plano sa mata ko sa kanamo ka magkinabuhi. Lamang ang among buhaton mao lamang ang pagtuman ini. Pagtahon o pagsanong sa imong ipabuhat kanamo. Dumog himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Ilabi na o Dios ako kang ipasalamatan sa dako nga kalampusan na nahimo o Dios sa mao nga dapit labaw sa tanan sa imong pagproteksyon o pagbantay nga diin wa gyud nimo kami masagdi, wa gyud nimo kami talikdi, padayon kang nagproteksyon o nagbantay sa tagusan namo ka maginabuhi. Kadungganan himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mag-ingon, amen ug amen. Salamat sa Ginoo once again sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa naminaw sa Sign FM. Medyo dugay-dugay ko tang nakabalik isuon. O niya, medyo ako pagod nga gibati ang kahapo sa biyahe gikan ngayon sa Cebu City. O niya, sa panahon sa travel isuon, medyo kung magmotor ka, open na yun. Niya, abog o niya doble sa mga amping isuon tungod kay sa alagian, hindi na ito kabisado o niya, labos sa tanan. Tanunay na ito itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Back to normal na sa tama igsoon, although wala man mag-live si Pastor Gideon. Kahapon adlaw may igsoon ang atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol mo nagpa-update sa mensahe sa Ginoo mismo gyud sa recording studio o sa Sign FM nga bago karon nga napundar diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malumuyok, Cebu City. Sa 101.3 Sign FM mga igsoon. Salamat sa Ginoo, tingali do na pay mga FM radio nga ipundar sa mga alagad sa Dios. Muna ko pasalamatan ang Ginoo nga dili sa lalim igsoon. O di mo yung una-unaon, kana na lamang pagbaat, kana na lamang pagsaka, tanaog, o niya pagpatindog sa tower, palampingan sa igsoon. Apan pinagi lamang sa pagkamayos Ginoo, dili man gyud na mahitabo nga mahimong mapakyas. Kaya nga itong ibuhat igsoon, dili man na para sa atong kaugalingon, kundi para man sa kaayuhan sa tanan. Aron ang mga tao igsoon, makadungog sa mensahe sa Ginoo, kunya labaw sa tanan, makahibalo, kunon say angay na itong buhaton. Lamang, naalagyon nimo o nako ang desisyon. Usahay magun mga igsoon, mas nindot pagpaminaw o tutuhan ang mga sugilanon sa kalibutan kaysa sugilanon nga gigikan sa balang kasulatan. Lisod buhaton, kung kay daghang kidili, daghang ibawal, pero ang timan-an na to igsoon, kung kidili man o daghang ibawal, pero kaayuhan mismo sa atong physical na bahin. Ikaw o ako, ang Biblia, nagtugan o nagtudlo sa insaktong pagtudlo. Wala ni nagtudlo na ikaw ang tumpawag nato sa kalaglagan. Wala ni nagtudlo na ikaw mismo ang mong physical nga bahin. Mahimo nimo abusaran. Mahimo kang mismo makantos sa imong binuhatan nining nawong sa iyo ta. Ang Biblia nagtugan naghanay sa insaktong pagtudlo. Nganuman, dili gusto ang Dios nga ikaw o ako na itumpawag ngadto sa kalaglagan. Dili lamang nga itumpawag sa kalaglagan, kundi ikaw o ako dunay insaktong giya samtang buhi ka pa. Kay kung wagi ang Biblia, ikaw o ako pwede rang madali nga matintal sa kalibutanon nga kalihukan. Ibig ang imong pamilya.
mao nga usa ni kadako kay pribilehiyo dakong kay gayunan sa mga alagad sa Dios nga nagapaambit og naghatod gayon og tin-aw og tataw nga mga mensahe aron ikaw ug ako mahimong magpreparado sa umalabot nga mga panahon. Wow. Ang ato nga topic karon mga igsoon, naguluhan kinig pagtuto. Mangutana ko igsoon. Sa imong kinabuhi, sa imong pagtugot sa usa ka tawo, hinumdumi dunay duhay resulta. Sa imong pagtugot sa usa ka tawo nga imong gitugutan, duha lang yun ang mahitabo. Either malipay ka or maguol ka. Amen ba? Ang rason ni ana kung maguol ka, kung ang imong gitugutan wala mahaom diya sa balaang kasulatan. Amen ba? Apan kung ang imong gitugutan o gihatagan og panahon sa imong pagtugot sa isig katawo igsoon, imong makita nga matinud-anon, wow, ikaw malipay na. Apan kung dili gani, ikaw may maghatag o ikaw magproblema ni anak mga kaigsuonan sa katapusan o sa luyo ni anak mga kaigsuonan. Hinungdan ang pulong sa Dios, naghanay o nagtugan kanimo o kanako o kanatong tanan aron ikaw o ako ibig sa imong isig katawo, ibig sa imong pursosong igsoon, ibig sa pursosong ginikanan, ibig sa pursoso o silingan ba dapat imong ayohon pagprosesa kung angayan ba nimo hatagan o pagtugot ang usa ka tawo. Amen ba? Ibig sa imong kaugalingong asawa o bana, daghan kay mga pagtulunan, daghan kayo mga organisasyon nga nahimo nga dili may panag-ingnan tungod gitugutan ang dili kasaligan. Hinumdumi igsoon, dapat alagad ka sa Ginoo, dili ka madali-dalion sa pagdesisyon sa tao. Kay mismo ikaw na sa ibig sa imong kaugalingon, ibig sa imong kaugalingong ginikanan, ibig sa imong kaugalingon nga mga igsoon. Kasagaran ng mga pangitabo nga magmahay ang tao moingon, may paywa na ko to siya tugti. May paywa na ko to siya hatakig panahon. Kay nasayop di ko sa iyang pagsabi. Wow! Apan kung ikaw sa imong pagsalig na focus o haom na to sa Ginoo, sa imong pagduol na to sa Dios, igod ka mapakyas. Kay ang pagsalig nimo nga to sa Ginoo nga makapinasing-kasing dili ug dili gyud kanya kawanan. Atong basahon ang Salmo 119 bersikulo 1 ngadto sa 8. Ayaw pagtugot sa mga tao nga mapahitason. Sa imong kinabuhi karon igsoon, ikaw ug ako lang goy nasayon. Kung kinsa ang mga tao nga imong ikahalubilo, ikaw ug ako ra goy nahibalo kung kinsay angayan ug hatagan ug panahon ug pagtukod gikan sa imong desisyon. Apa na ama ko'y sitwasyon igsoon usahay, mapilitan ka ba? Kanang wa kay kaigyasan, wa kay kasimangan, mutugot na lang mga igsoon. Sa istorya pa na magkaigsunan nga gitawag og naimpito mangguguan na pastor. Wa na magud ko'y kadaganan sa lagtod nga pag-istorya naipit. Wow! Kay moingon ganing naipit, wa na gud kay kaigyasan, kay naipit naman. Apan diha sa pulong sa Ginoo, dapat magbantay ka. Ato ning pasahon ang Salmo 119 bersikulo 1 ngadto gayon sa bersikulo 8. Nasayod ko, nga doon na mo'y mga Biblia, doon na mo'y kasulatan nga inyong iandam, dapat magpasayod ta. Kaya niining na kinapos nga mga panahon, pwede tang maluya. Pwede tang sunod simana,
wa na tay gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo o kinabuhi. Una, natong usisahon ang atong kinabuhi. Ngadto kini sa 8 igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 119 bersikulo 1 ngadto sa 8. Ingon diri, bulahan katong putli og kinabuhi og nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Wow. Dos, bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo o sa kinasingkasing nagsimba kaniya. Ingon diri sa 3, wala sila magbuhat og dautan kundili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Imong masayran ang usa ka tawo nga angayan nimong kasaligan. Angayan nimo nga duna kay pagtukod, brother, sister, akong nakita nga ikaw adunay katakos biyalan ka nining trabaho. Apan kung sa imong pagtugot o paghatag og authority, kung ang usa ka tawo nga imong gihatagan nga nag-ingon diri mga kaigsunan, dili gani putli og kinabuhi. Kung sa may opposite ana igsoon, kung sa may putli, kung sa may atbang ana dili putli, that is dautan. Kung sa gingon dire, bulahan katong putli o kinabuhi, nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Unang-una, nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Kay kung dili gani na nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo, nagtumatuman lang na siyang kaugalingon, magmahay gud ang nagsalig niya na ekson. Amen ba? Ingon ang 2, bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo o nagsakinasing-kasing nga nagsimba kaniya. Wow! Sa tupa, doon na ay nagsimbang dili ka nasing-kasing. 3, wala sila magbuhat og dautan kung dili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Wow! Sumala sa iyang kabubuton. 4, o Ginoo gihatagan mo kami sa imuhang nga mga balaod o gisugo pagtuman niini nga matinud-anon. Wow! Gisugo sa pagkinabuhi nga matinud-anon. Kay kung ikaw ug ako dili gani matinud-anon, dili sa matinud-anon ang Dios kanimo. Ato nang hinumduman, ingon diha pag-igsunan nga matinud-anon lamang ang Dios ni atong matinubanon ug matinud-anon ngadto kaniya. Ingon ang Salmo 18 bersikulo 25, matinud-anon siya kung ikaw matinud-anon kaniya. Ana na igsoon, maungan ini kalibutan na kadaghan kay mga tao sa kalibutan nga mo kaingon kang grabe ka matinud-anon, pero sa luyo di ay dili matinud-anon kay dili man sa gitawag magalahutay. Ang paglahutay mga kaigsunan usa na sa declaration og nagpamatuon nga ikaw ug ako hangtod karon nagpabilin sa pagkamayos Ginoo. Wow! Maunay matinud-anon. Mag-unsa man ang usa ka tawo nga moingon, grabe ko ka manasigon pastor. Grabe ko ka seryoso. Pangutana mga igsoon, kaya nimo hangtod karon. Ingon diri mga igsoon sa 5, matinud-anon unta ako kanunay sa imuhang mga sugo. Wow! Ingon si Salmista David, matinud-anon unta ako kanunay sa imong mga sugo. Kay kung dili gani ka matinud-anon, sunod simana, sunod bulan, nagani ko kang rason. O kalit lang kitang mawagtang mga kaigsunan sa bulaton sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Pastor Resi Baldonado from Pasay. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan nga naminaw sa social media. Mangayo lang gipog dispensa tungod kay pila ka mga adlaw wala ta diri maigsoon. Sikad ato nga minglabay nga semana sa Sabado sa Pernis atong Sabado dito tas La Libertad o niya aming bahaway tagkanyo diri. Dahil ming travel na usab kita going to Malabuyok, Cebu City. Tulo ka adlaw na mo nga operasyon sa pagkama sa 101.3 sa Shine FM sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City mga binaka. Kauban ang atong General Station Manager o sa atong nga manager nga si Pastor Gideon Candelario. Manang kahapong adlaw alas 5
nagsugod na gyud ang FM radio sa maong kadapit. Wow, grabe. Ingon ang mensahe sa Ginoo, matinud-anon unta ako kanunay sa imuhang mga sugo. Ikaw ug ako mao ra gyud nakahibalo. Ikaw ray nasayod ug ako ray nasayod kung nagtuman ba o matinud-anon ba ta sa pagsugo o pagtuman sa sugo sa Dios. Ang resulta ni anak mga kaigsunan, pagpamatud-an kung nagmatinud-anon ka, hangtod karon nagpabilian ka sa pagkamayo sa Ginoo. Apan kung dili gani igsuon, daghan na gining rason mauni mauna, wa na gyud na bawag tag gyud ang pagkamatinud-anon sa usa ka tawo ngadto sa atubangan sa Dios. Amen ba? Ingon diri sa city sa 6, unya dili ako maulawan kay tumanon kuman gayud ang tanan mong mga sugo. Wow. Sa to pa, kung di gani kakatuman sa tanang sugo sa Dios, posibilidad nga maulawan ka. Posibilidad nga ingnon ka sa imong palibot, nga balo-balo kang Kristohanon, pero imong batasag kiniya, umura mas gyapon, may paidili Kristohanon, pagkalisura. O na ilisod. Eh bisag kung saon pa nimong anggon mga kaigsunan, bisag pagaman pa na nimong certificate. Nga mo ingon pamatuon mga kaigsunan, na ako certificate ka Kristohanon ko, yes. Apan pamatod kina pinaagi sa imong mga binuhatan. Amen ba? Diya ang lintunganay ug tinud-anay nga matinud-anon ka sa pagtuman sa balaod sa Dios. Unsay giingon, unya dili ako maulawan kay tumanon kuman gayud ang tanan mong mga sugo. Si Salmista David na ulawan ba? Wa. Ibin gani sa pakig-away ni Goliath o magani isa ka ulawin. Ipakaulawan sa siyang mga kauban, ni atong wala pa niya mabuntog si Goliath. Grabe ka itong criticize. Grabe ito kaayong pag-lockdown ni Salmista David. Ibin mismo siyang kaugalingon, ibin mismo siyang kaugalingong igsoon or amahan. Ginang gusto, ikaw makik-away ni Goliath nga kabutitoy nimo o sa manang butitoy mo igsoon. Kagamitoy nimo, kabata nimo, igo ra kang nag-atiman sa mga karniro, tagabantay ra ka dito. Grabe sa. Di ayo sa underestimate sa iyang mga igsoon o sa mga sundalo kaniadto sa iyang pakig-away ni Goliath. Pero ningon siya, wa ko magsalig sa akong kaugalingon ang akong gisaligyan ang gahom sa Dios. Wow. Magsalig ka ni kas gahom sa Ginoo igsoon, di ka magsalig sa imong kaugalingong kapasidad. Laro gyud ka mahimong magmadaogon. Unya katong mga tawo nagpakaulaw nimo, mao'y maulawan oy. Mao'y matihaw. Kay masayop man na bisan usaon igsoon. Masipyat man na. Moingon man na, dili man ay tinuod to. Maulaw na namo pakita nimo ay. Duha ra pod mga kaigsunan ang sitwasyon sa tao. Sa pasiaw pa maigsoon nga moingon sa bang tao, kana kon pastor kun daw do na koy uwaw. Uwa. Mo ra sa. Adunay mensahe si Pastor Rice Baldonado. Good morning. Good noon Pastor. God bless. Wow. Mahimot to ang atong oras. Alas 11:58 na mga kaigsunan. Unang gaulat-ulat ko kung mag-live si Pastor Gideon, video doon na pa siya gisit up. Nagama pa siya tingali exhaust fan mga kaigsunan dito sa FM radio. Iagir sa recording studio mga kaigsunan. Kaya ito man dito gibutang ang mga gadget mga kaigsunan o ang transmitter. Ito agad mismo sa iyang area gitukod ang tower mga kaigsunan. Wow. Una nga ang mga lagad si Ginoo pag-ingon doon ay bulaton, nag-abot rin ni mga kaigsunan. Wala ni nagbase kung sa relihiyon, kung sa title mga kaigsunan sa tulog o mga grupo. Kaya nagkalinglain biming mga title sa simbahan nga among gidala. Pero ang among gidala ang pagkamayos Ginoo. Wa may magdala sa kung kagot among kauling title igsoon kay wa kuna na sa Biblia. Ingon diri maigsoon, onya dili ako maulawan kay nagtuman, kay tumanon kuman gayud ang tanan mong mga sugo. Kung di gani ta katuman sa sugo sa Dios, posibilidad nga maulawan ta. Ingon ang 8, tumanon ko ang imuhang mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Kung dili gani nato tumanon ang sugo sa Dios, posibilidad nga isalikway kita sa Ginoo.
si Salmista David sa panahon sa gira, sa panahon sa pagigaway ni Goliath, wa gyud siya pasagdi. Tingali ipasagdan siya sa mga tao kaniadto, nagiingnan siya, ikaw ra butituya kang gamay kaayo ka, magigaway ni Goliath ka, makaulaw lamang ka. Pero niingon si Salmista David, wa ko magsalig sa kong kagalingon, nagsalig ko sa gahom sa Ginoo sa iyong pagkamayo. Wow, ikaw o ako, nagsalig ba ka sa pagkamayo sa Ginoo, o nagsalig ba ka sa imong kagalingon karon nga abilidad? Kaya kung magsalig tas atong kagalingong abilidad, muingon ko sa mata ko sa mapakyas yun ka. Naghangay mga taong sikat ining kalibutan na may soon, mga artista, ilado sa media, ilado bisan asa, apan sa diha iyang gisaligway ang pagkamayos Ginoo, mingbalik pagka-ordinaryong tao. Hinumdumi matag lakang nimo, matag desisyon, matag plano ang Ginoo na hibalo niya. Og diha na mabalaan makaigsunan sa imong pagtrabaho, sa imong pagsakripisyo, sa imong paghago. Kay kining tao sa kalibutan ra ba, grabe ra ba kay mo kaistorya, pero sa aktual na maigsuon dili na. Moingon nang daghan magugog trabaho, pastor, daghan mo kay obligation sa igsuon ang trabaho, di gyud na mahuman. Kada adlaw di gyud na mahuman ang trabaho, bisan kung saon pa mag-una pa na nimo ang trabaho. Pero kung ikaw ug ako kabalo kang mo manage sa oras, kabalo kang mubahig sa panahon para sa imong paningkamot, para sa imong pamilya, o para paningkamot para sa Ginoo, di man ang mahitabo nga mabugatan ka. Ikaw o ako aray nagdalas sa mao nga panahon, Exxon. Ingon diri makaigsunan sa mao nga Salmo kapitulo 37 bersikulo 1 ngadto sa 11. Dili masina sa mga buhat sa mga makasasala. Nausahay manggod ang tao sa kalibutan, mas masina pa ta sa mga buhat sa mga tao nga dili may nadlukon sa Ginoo. Ato pang basihan ang uban mo igsuon nga moingon na dato man na sila, wala man ay simba-simba. Na dato man na sila, na uminto man na sila, nakapalit man silang mga butang. Ang imong gilantaw ang mga butang, pero wala nimo lantaw ang pagkamayos Ginoo, kung naabag yun ang Ginoo kanila. Ang mga butang mawagtang, ang mga kaptangan ini kalibutan na pwede nang awayan, pwede nang patayan sa nabilin. Apan ang kaptangan nagikan sa Dios, ang pagtulunan, ang pulong sa Ginoo, wa guni katapusan, mga Pinoy. Ingon ang Salmo ato ning basahon igsuon, o una nga dili nato kasinahan. Kung adunay mga tao nga nauminto pinaagi sa mga pamaagi nga dili mayo, pasagdaan nato sila. Kay matinudanon man ang pulong sa Ginoo diya sa Revelation, pasagdai ang mga magbubuhat og dautan, og pasagdai usab ang nagbuhat og maayo hangtod sa katapusan. Ang importante ikaw og ako nga nangalagad sa Ginoo, nagsaysay og nagwali sa bitsay sa Dios ug nagkinabuhi ni. Maura man ay gustos Ginoo, maura man ay iyang ikalipay. Ingon diri makaigsunan sa Salmo ato ning basahon sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 1 ngadto sa 11. Dili ta angayan nga masina sa mga buhat gikan sa dautan. Ikon masina ganita igsuon, ang kasina igsuon daghan bina nga pagsabot. Tingali igsuon kung makadungog kag dili mayo, musintag sab ka, muingon sab ka nga muinsisab ka igsuon, masagday. Total mo abot ra mangyapon ang panahon nga makahuna-una na, muingon na ay nasayo man ay ko ani. Wa man ay di man ay tinuod tong ako ang pagbutang-butang sa mga alagad sa Ginoo.
may paywa kumutuo sa ako ang parinte, may paywa kumutuo sa akong silingan, sa akong mga igsoon, mga ginikanan o mga anak. Nakahimo na Hinoon ko pagbutang-butang labaw sa tanan sa mga alagad sa Ginoo. Hinumdumi ang matag nito sa imuhang dila, matag pulo nga mugula sa imong baba, nagdalag kahulugan. Gikinahanglan ang mga alagad sa Dios o ang nangalagad sa Dios, dili siya magpataka o biyaw-yaw. Dili siya magpataka og desisyon, kay base sa iyang pagdesisyon, ugma sunod simana magmahay siya. Wala. Nanay kasi-kasi inasakitan. Ingon dire mga kaigsuonan sa 37 versikulo 1. Kung ano na mo'y Biblia ngadto kini sa 11. Ato ning basahon. Ingon dire, ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan. Wow. Ayaw kalagot sa mga taong dautan. Muspon ko sa pagbasa, ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan. O ayaw kasina sa mga buhat o kasaypanan. Wow. Ikaw ug ako nakabaluman sa kamaturan. Ayaw kasina kay ikaw nakabalo nga sayop ang gibuhat sa usa ka tawo. Ayaw po buhata ang iyang gibuhat kay simpre ikaw nakabalos ka matuoran. Alang-alang suhiro nimo maigsoon. Kanang kasina maigsoon nag-illustrate na kung imo nang suhiron o imo po nang buhaton ang gibuhat sa mga dautan, simpre nasina ka. Tungkol kay nasina ka, imo pong gibuhat ang ilang gibuhat. Amen ba? Kung namutang-butang ang imong isikataw para nimo, ikaw sa pamutang-butang sab ka para nila. Nasina ta. Hinumdumi mga kaigsuonan, kung imo nang ma-encounter sa imong kinabuhi nining kalibutan na, kung tinun-anay kang Kristohanon, dili yun na maligayan sa imong kinabuhi karon. Imo ginang masugatan mga binangga. Unsay giingon diri? Ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan. Ayaw kasina sa mga nagbuhat o kasaybanan. 2. Kay malawo sila sama sa balili o malaya sila sama sa mga tanong. Wow. Ang mga taong naghimo niini, nagbuhat niini, dunay kinutbanan. Inumdumi karon, grabe kainit ang panahon. Wa nay simsim, wa nay balili, unsa pa diya tulay, ibin Bermuda maigsoon, nangalarag nas kainit. Ang mga taong sama niini nga nagbuhat ug supag sa kabubuton sa Ginoo, sama sa balili. Di gyud na magdugay. Sunod bulan, sunod tuig, makahuna-una gyud na nga dili insakto ang nabuhat nila. Kinuha nila. Mao nga ikaw nakabalos ka maturan, padayon pagmakanyopsanon, padayon sa pagpugong sa kaugalingon o pabilin pagkupot sa saad sa Dios. Mao gyud ay angay natong buhaton mga pinang. Ingon diri sa 3, salig sa Ginoo ug buhata ang maayo. Wow. Unsay angay natong buhaton? Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo. Bahalag buhatan tagdili maayo sa atong isikatawo. Apan ang kabubuton sa Dios padayon og pabilin nga maayo sa imong isikatawo kay gibuhatan ka sa Dios og maayo. Wow. Maunay iyang gusto. Maunay iyang ipabuhat nato igsoon og magpuyo kadiha sa yuta nga layo sa kadautan. Wow. Sa diha nga di ay magbuhat kag maayo, layo kas kadautan, tingali dool kas kadautan sa mga tao sa palibot. Kay simpre maigsoon sa kinabuhi ni Jesus, napuno bitog isyo, napuno bitog underestimate. Pero sa katapusan maigsoon, siya mo'y nahimong bulahan. Ikaw ug ako kung layhan kang mahimong mabulahan, buhata ang kabubuton sa Ginoo. Igsoon.
Ingon ang 4, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay wala sa tao, wala sa imong silingan. Ang kalipay tinuod ana igsoon naa ra sa Ginoo. Ang tao kung makakaplag sa kalipay karon ra igsoon, pero pagkaugma na gool lasab na. Dili insakto igsoon nga moingon ta moadto ko sa inuman kay maglipay-lipay ko. Kina ako'y problema kung mahubog ng tao, pagkaugma mas grabe pa ang problema kay manghahangover pa igsoon, dili pa kasulod og trabaho. Hasta ang imong trabaho nga gipiyal sa Ginoo, di pa ka kaadto, maka-absent pa ka igsoon, problema na. Kay ang imong budget makuha naman within 1 day. Ginoo dili. Kinsay sayo? Ang uban o ikaw? Ikaw. Mao nga ang pulong sa Ginoo nagtuk-an nagtudlo nga ikaw ug ako kung kita magkinabuhi nini sigurado nga ang kalipay naagyod kanimo igsoon. Tanawa ra gud. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo sa imong kinabuhi ug unsa may iyang kinabuhi para sa tao. Kay kun ang Dios ang iyang kinabuhi dili haom sa pagkamaayo sa ngadto sa tawo, parehang Satanas igsoon. Ikaw ug ako wa kita insaktong direksyon. Apan ang Biblia ug ang kasulatan nagtug-an kung unsay angay natong buhaton aron ang atong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Ingon dire pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imuhang pangandoy. Wow. Ikaw ug ako karon do na ba kay mga pangandoy? Hala, buhata ang ipabuhat sa Dios. Ayaw sa nag-una-unaha ang pangandoy. Kay kung una-unahon gani nato ang pangandoy, dili na kahimot as Ginoo, mapakyas kita igsoon. Moingon kita, dili man ni mao ang akong ipangandoy Ginoo. Dili man ni mao'y akong ipangayo kanimo. Ngano man, nag-una-una man ta igsoon. Ingon diri sa 5, itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi. Wow. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi. Unsa man ang pagkinabuhi? Ang imong sitwasyon karon. Ang imong pagkinabuhi. Nagkinabuhi ba ka subay sa pulong sa Dios? O nagkinabuhi ba ka subay sa balaod sa kaaway nga mao si Satanas? Pagkinabuhi. Sitwasyon kahimtang. Wow. Unsa may imong pagkinabuhi karon? Nagkinabuhi ba ka po subay sa pulong sa Dios? O nagkinabuhi ba ang tao nga supag sa kapuputon sa Dios? Unsa may atong kinabuhi, unsa may atong kahimtang sa pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Amen ba? Ikaw o ako ra gyud makatubag niya na. Ikson. Ingon dire, itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya og mutabang siya kanimo. Wow. Salig ngadto sa Ginoo kaysa imong pagsalig siya mo'y mutabang kanimo. Kay kung mosalig gani ka sa tao, mosalig gani ka sa imong gisikitaw, mosalig gani ka sa imong ginikanan o igsoon, mutuo ka bisag unsa pay isulti. Bisag unsa pay iyaw-yaw ni anak igsoon, mutuo ka kay ning salig kaniya. Bisag hubog pa na, bisag nakainom pa na, mao pay tuohan nimo ang mga hubog kaysa mga taong tarong. Mga Kristohanon, dapat magkinabuhi tag sumala subay sa kabubuton sa Dios. Kay kung ato pagtuuhan, mas tuuhan pa nato ang mga taong wala magkinabuhi sa pulong sa Dios, labaw pa ta subukan na. Salamat sa Ginoo sa imong pagwa si Ruel Sanipa, sa tanan nga mga Sanipa family karon nga nagsunod sa atong programa. At taas nga panahon may igsoon na sa mga 2 ka semana tingali ko mga kaisunan nga wala nakalahi. Unang pagikan ako sa Martes, dali-dali kitag lahi mga igsoon aron dili kayo mataas ang gap o ang distansya sa mga buluhaton para si Maya sa Dios. Ingon diri mga igsoon. Ingon diri sa 6, padanago niya ang imuhang kaayo sama sa kahayag sa adlaw. Wow. Kinsay mo padanag sa kaayo nimo igsoon? Ang Dios. Dili na ka mistil pang moingon sa uban. Ako maayo ko kay tao.
ako Kristohanon ko, dili na mistil pa, kung dili ang Dios na mao'y mo hanay mo establish nga ikaw maayo atubangan ngadtos Ginoo. Bisag ingnon pa ta mo igsuon, dili ka maayo atubangan sa mga tao sa imong silingan, or bisan pa man sa imong isig ka magtotoo kay di magina maligaya. Labi nang dunay mga tao mga kaigsunan nga mga Kristohanon nga mas tuuhan pa ang mga bisyosos kalibutan kay nimo nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Atong nang mga Kristohanon may igsoon nga wa kasabot sa mensahe sa Dios. Labaw sa tanan nagduha-duha o way pagsalig nga tinud-anay moinungdan nga dili ta dunggon sa Ginoo dayon sa atong mga pag-ampo ato kaniya. Amen ba? Ang sa igingon diri, padanagon niya ang imuhang kayo sama sa kahayag sa adlaw, og ang imuhang pagkamatarong sama sa utong tutok. Wow! Ang imong pagkamatarong igsuon, ang Dios na mo'y mupadanag niini. Dili na ikaw pa'y moingon, matarong ko sister, brother, Kristohanon ko, alagad ko sa Ginoo. Ipakita ang imong pag-alagad sa Dios. Kay ang Dios na mo'y mo establish sa kahayag nga naa sa imong kinabuhi sama sa utong tutok. Pagkaroon may igsoon sa rong orasahan, alas 12:16, grabe ko kainit. Unang kahapon man kaigsunan usa sa ato nga kauban nga tuag yun sa tower, tunas kinatas-an man kaigsunan ana sa mga 50 feet. Kay 60 feet man makaigsunan o niya gisumpayan pag yun og 10 feet. Ang atong general station manager maoy nagtiwas yun o niya migsa kakanaog sa kumigson magtudlo sa atong mga wire bitaw nga i-connect o niya sa diha nga nagsugod ng operasyon migsoon gitudloan mi kun unsaon paghikot o kung unsaon pagpaangay sa mga tali igsoon aron dili mga hiplos. Ingon si Pastor Kim, ari mo dire tudloan ti mo aron madali ta sa atong trabaho. Una ka naamis mga 8 ka tawo or siyam ka mga tawo nga nagpatindog igsoon, iyahay mi og paningkamot, iyahay mi og trabaho, iyahay mi lihok. Wow, 3 ka adlaw ang operasyon tingog ng FM radio. Wow, grabe. Mao nga diha sa panaghiusa, bisag laing-laing denominasyon, laing-laing grupo, apan nagkauyon nga naman ang patakaran o pamaagi maura tungod kay nagkinabuhi sumala sa Biblia, dili ko ni magkaiyahay. Gawas kun ang usa ka denominasyon nganuman ang pagtulunan nga nung dili magkasinabot, kanunay man ang ipataas ang title sa simbahan mo, ingon mo na ay di tamaan na magkuyog-kuyog ay kalain na o title, wa man ay klaro ng titula, wa man na, dili man na isikat, di wala man na ilado, wa man ay klaro, di ta mo simba diha. Mauna mga kaigsunan, mga tao nga wa kasabot sa mensahe sa Dios, mga tao mga kaigsunan, mga parasiyo, mga sidosyo, kinaiya mga igsuon ining kalibutan na. Nagtuo ba ta mga kaigsunan nga hangtod karon wala na nang kinaiyahan, naaragyapon na even sa sulod sa simbahan. Mauna nga sa sulod sa usa ka grupo kung dunay mga parasiyo o sidosyo kinaiya igsuon, maunay magsigi o kontradik daghan ang rason. Padayon ta mga kaigsunan, ingon diri sa city, paabutan nga ang Ginoo maoy mulihok pagbuhat kaniya uban ang pailog, ayaw kasinahi ang mga nagmauswagon o magmalampuson sa dautan nila ang paagi. Wow, ayaw kasinahi. Kung nauminto sila sa dautan nilang paagi, kung nalipay sila sa dautan nilang paagi, ala sige, pasagday sila, mao na ilang kalipay. Kung ang tao nga nagbuhat niya na para nila igsuon sakto man na, gusto man na, kung imuha nagsultian, ikaw pa himuong dautan na pasagday, biblikal man na igsuon. Pag-abot sa revelation sa pinadayag may igsuon, niingon ang pinadayag mga kaigsunan, pasagdai ang magbuhat og dautan, papadayo na sila sa pagbuhat og dautan, papadayo na usab ang nagbuhat og maayo. Unang ikaw ug ako,
blessed na kaayo atubangan sa Dios nganuman nakadumdum tas kamatuoran. Apan hinumdumi ang kamatuoran kung imong talikdan mo talikod usab ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nganuman kay ang kamatuoran kinsay tagiyan niya na ang Dios igsoon. Wa nay lain ba? Dili si pastor, dili si pastora. Kay ang mga lagad sa Dios ego ra sab nang kasunod-sunod og nagbasa sa kapitulo bersikulo. Wow. Wa tay katungod nga moangkon niya. Ang atong trabaho mao ang pagpaambit. Ang atong trabaho ang pagsir sa kamaayos Ginoo. Dili pagsir pagpaambit sa dili maayo kun dili ikaw o ako dapat nga nakabalo tas kamatuoran. Ang kamatuoran mao'y atong idiskurso mga pinagka. Ingon diri mga kaigsunan sa 8, ayaw kasuko o ayaw kaligot-got, ayaw pagsuko kay kana makadaot. Wow, tinuod ko na makadungog gani kag sakit nga pulong sa imong isikata o masuko sab ka gastuhon ang imong kasing-kasing. Nagpasabot na mga igsoon dili patayin sakto ug wa patay napundar ug wa pa nakakabot ang mensahe Ginoo sa atong kinabuhi. Ug kana dili pagkatabang sa usa ka tawo nganuman moabot ang panahon nga maluyag kita. Moingon man ta maigsoon mo surrender na lamang ko ani. Wa man tay klaro ani. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon, Sister Ria Amante. Good afternoon, Pastor Sapri o sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod ni ining mao nga programa. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kanatong tanan. Wow. Back to normal na sabta sa atong mga kaigsunan dinhi sa Balok o dapit sa Pilipigan o dapit sa Kankoy. Tungod kay nahuman ang operasyon diya sa pagtukod yung FM radio diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Unang atong gingnan ng atong station manager nga si Pastor Gideon Candelario ug atong general station manager nga hinahina no sa pagpangandam sa atong permerong pagpasalamat nining mao nga dapit sa Shine FM 95.3. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Henner Silva. Nagwas karon gikan kayon sa Hunog. Hunog ba na maigsoon diya sa dapit sa Dumaguete City. Salamat sa Ginoo nga Ginoo magamping sa inyo ang kinabuhi labaw sa tanan sa inyo hagyon nga pagtrabaho mga pinangga. Muna nga medyo laboy pag yun ang ako nga lawas tungod kay nakatulog ni mga igsoon kagabi alas 12 kay nag-ihaway pamikanding igsoon. O niya ning matamik alas 3 kay ming sayomi o gikan sa Malabuyog aron dili kayo init ang among travel. Na timing man sa maigsoon nga na-overheat ang sakyanan ni Pastor Kim. O niya matod pa niya maigsoon sulod sa usa ka bulan wa niya tubil-tubili og tubig. Wa man siya kabantay maigsoon nga nagdulhog dito sa Sardinia pag abot sa unahan tingala man ko maigsoon nga giparking mga alas 4 ng tingali tos kadlawon. O niya ingon siya ni maho mang sunog pastor. Pag-ukap niya magkaigsunan kinimbukan man maigsoon. May gani mga kaigsunan kay nagbalon sila tubig. Hapit ko na human. Nahurot ang tubig nilang binalon maigsoon kay pila to ka mga naa dito sa tungas oras na mong paabot aron mabugnaw ang makina. Kaya usa ka bulan man dai maigsoon nga walay tubil-tubil ang radiator. O niya mekaniko biya sab siya igsoon kay automotive na ang iyang kurso diya sa gulungan kaniadto. Asama usab na sa atong igsoon Brother Henner. Graduate na siya magkaigsunan sa year 2000 o niya nahimo na siyang manager sa dakong kumpanya sa St. Peter igsoon. Nahimo na siya nga dako-dako sa kumpanya. Matud pa niya magkaigsunan nagbulan siya 60,000 ang bulan. O grabe. Yung asawa magkaigsunan nga si Ma'am Aiza nagsweldo sa nagdako magkaigsunan kay parmasyan man na maigsuon. Apan diha sa tawag sa Ginoo gitalikdan nilang tanan mga kaigsunan. Dako og sweldo gitalikdan alang sa bulaton sa Dios. Grabe. Walang kagabi mga kaigsunan wala lang sa ko mag langas-langas mga kaigsunan sanglit na naman po say kinaadman kun on say kahimtang sa makina.
kay mismo siya may igsoon mao man ay ang kurso. Wala nga pila dagito ka minuto na asto nga oras usa na ulian sige ra gibukwak ang tubig mga igsoon. Hangtod nabugnaw hangtod ning normal mga igsoon kung atong imaginon usa ka bulan way inom-inom og tubig ang rejector. Ikaw ug ako man kaigsunan karon usa ka adlaw nimong di ka kainom og tubig murag magmala na imong dila, magmala na imong abil igsoon. One time mga kaigsunan last week nga gibati mga kaigsunan og diarrhea igsoon LBM. Kapilan na ako nagbalik sa CR hangtod ang ako ang abil mga igsoon apektahan nagmala. Kumao na epekto mga kaigsunan nga ang ato ang lawas mahutdan og tubig igsoon. How much more ang sakyanan nga init kayo na. Overheat igsoon. Patugan bidag lore. Pila ka minuto mga igsoon na uli ano sa kinakainom na mga igsoon. Una diha sa espirituhanon nga bahin unsa may maka-active sa tao. Unsa may makahatag sa kadasig diha sa espirituhanon kahimtang ang Biblia igsoon. Bisag kapoy among lawas o gani giingon diha mga kaigsunan luya ang lawas active ang espiritu igsoon apan luya ang lawas. Usahay kini atong lawas di na kaya pero kanatong espiritu igsoon perti pagkakusuga. Apan hinumdumi mga igsoon dapat ang atong kinabuhi nining kalibutan na atas gitawag nga balance igsoon. Sa atong physical nga bahin dili pwedeng di ta mo inom og tubig once sa usa ka adlaw kay 70% sa atong lawas igsoon nga tubig. May pay dili ka mukaog usa ka adlaw mabuhi ka pero bigan ni ka kaito inom og tubig sa usa ka adlaw di ka kainom bisag us ka baso ug unsa pa diya sa imong panginahanglan. Kag grabe kainit ron megson ma-dehydrate gyud ang tao. Mao na nga ang tao megson maluya o niya mahilo igsoon. Munang kahapong adlaw sa pagsakan ako igsoon sige kung iingnan ni Pastor Gideon nga ayaw sa kapas kay nanakas Panginoon. Although makaigsunar sa tanan nga nagatrabaho ako ro may pinakabata. Kaya kasagaran kay edad og 30, kay edad og 20 kapin ang nagsaka maigsoon apas 20 o niya ako may tagatunol mga kaigsunan na inaro ka init. Ko sa ako nga kinabuhi ako mismo nakabalo ko kung kaya ba nako nga isaka ang wire paingon sa pinakataas igsoon nga naa sa gitawag og 50 feet. Tulo na ka duha ka sumpay ug tunga sa usakalin. Taas na gyud unya inaron piting inita may igsoon ang nagbaet dito sa taas kag sige sinas ka init ingon siya nga walay payong diha. Perti ni kung inita sa tubo perting inita. Una nga paghapon may igsoon medyo tamlay gyud mi. O niya ang amo ang alawas igsoon medyo na kuan gyud sa init o sa trabaho although pinaagi sa tabang sa Ginoo. Muna nga pagkagabi nagihaway na sa kanti muna nalingaw na sa mimigsoon kay usa sa atong amigo magkaigsunan ingon siya pastor sayo na kayo ni ingon ko maigsoon sige kay ako wala medyo kasulay ihaw kanti parang arag og baboy sa adayon sayo na ni dabdabar na to ni di ako maigsoon naminaw gyud ko nila ako po'y taghakot og lukay piti naghanang lukay kay laya kay daghan kay nangahulog maigsoon kay tungod sa kainit haladab maigsoon sus hapit man ni puto ni kanting maigsoon may gani kay giduol mis tag-iya sa kanting isa wa na sa katuo ra magugsuito na ko suwito ni mga tawhana kay giguyon man dai ni kanting idabdaban usa man usaa man kay igsoon gawa ko ni pagkaaga ni nagkingon magigsoon nga sayon ra kay ni limpyuhan ni kanting nagbuto ni tinae sa sulod maigsoon mura katong balot. Unang paglimpyo taon mga kaigsunan sa suwito maigsoon ingon siya nga wa na gyud. Ingon niya usa mo na to ani sa okay ni dagan bitang tubig. Unang ikaw ug ako igsoon kun wa kita nahibangkagan sa trabaho bisan pinakasimpleng trabaho di gyud pwede igsoon. Unang atong kinabuhi atong espirituhanon nga bahin kun wa kita nahibangkagan sa pulong sa Dios dali gyud ta kay maluya sa mga sugilanon sa palibot. Dali tang mutuos sa palibot. Dali tang mutuos mga taong hubog. Hello. Mas tuuhan pa nato ang mga bisyoso kaysa mga taong mga alagad sa Diyos. Amen ba?
Hinumdumi ang mga alagad sa Ginoo bisag unsa pang sakit ng mga pulong. Tinud-anay ka ng alagad sa Ginoo, dili na sa basta-basta mutuo na yung istorya. Dili na sa dayag dali-dali nga mutuo na yung desisyon dayon, kundi dili pag-una-una panagmaayo igsoon. Una sa pipila ka mga bulan nga pagpaabot na to maigsoon, ingabot yun ang FM radio sa pagkadapit sa Sintong Kalugtugan para nga Sardenia, Malabuyok, Cebu City, igsoon. Mananiling mao nga dapit matod pa sa atong General Station Manager, ato na po ng pakuskan niya pastor, ato na po ng dugangan o lain nga tubo niya pakuskan ato na transmitter. Wow, tingali mga kaigsunan, murag mudulhog na ni maigsoon dito sa Paisite. Pero dili ta mula po magkaigsunan sa gitawag o requirement sa gobyerno. Ana naman. Ining kalibutan na maigsoon sa tabula pa. Inaman ta sa balaod sa kalibutan. Padayon ta maigsoon, ingon diri maigsoon sa 8. Matud pa diri makaigsunan gikan sa 8 ngadto sa 11. Ingon diri, paabota ang Ginoo nga maoy mulihok. Wow. Nausahay magud ang tawo sa kalibutan, magkara-kara magud. Labi nag-excited pa, moingon na, ay sige ko na. Sakto bitaw ni kayo. Ang mga alagad sa Ginoo maigsoon, kung makanungog ni ana, mahimuot ra na. Ututok ra na sa usa ka tawo, tinuod pagha ning sulti ang tawhana. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pag-watch karon, Ma'am Noemi Piano Caranel. Nasa mataron nga watch, nagtaron sa dapit sa Bacolod o dapit sa Maynila eksya. Ingon diri, ato ding basahon. Paabotang ang Ginoo maoy mulihok, pagbuhat kaniya uban ang pagpailog, ayaw kasinahi ang nagmauswagon o ang nagmalaboson sa dautan nilang pamaaki. Wow, naapoday ulampos igsoon. Mas muminto pa ang tao, dali pang muminto sa daotang paagi. Siyempre, kung ang tao mabuhat og dautan maigsoon, dili man na mahimutang o dili makaginansya, dili man na mahimutang maigsoon nga dili makapabor kanunay sa trabaho sa kalibutan. Ang mga alagad sa Ginoo maghulat ra magyud sa insaktong panahon nga gitakda sa Ginoo isa. Ingon diri sa 8, ayaw kasuko o ayaw kaligot-got, ayaw pagsubo kay kana makadaot. Wow, itudloan tas Ginoo, ayaw kasuko, ayaw kalagot o ayaw kaligot-got kay makadaot. Tanawa ra ko ng tawo maigsoon nga madidumtanon. Ikaw ug ako maka-encounter ini, ang tawo mga madidumtanon magsige ng panabi sa uban oy. Magsige nagpanugid, kabahin sa imong kinabuhi, tinuod dili. Di man na mahimutang. Di man na mahimutang maigsoon og dili kabalos mingon na ay kanang tawhana na. Lain na pong sumilon, ato na pong lain. Unang mga tao nga sugilan, hilasan na lamang. Pero ang mga tao nga relax ra igsoon, nga nagsubay sa palang kasulatan, relax na. Total sa dito nga na maigsoon, ningon ang Dios. Ako ray manimalos. Ayaw pagbalos, kaya ko'y mubalos. Wow. Ang pagbalos dili imuha. Ang pagpanimalos iya sa Diyos. Ang trabaho sa mga alagad sa Diyos, mao ang pagtuman o pagkinabuhi subay sa balang kasulatan. Maunin atong obligasyon mga pinangan. Ingon diri sa 10, dali rang mahanaw ang daotan. Inigtanaw mo sa ilahang nahimutangan, wala na sila diha. Tinuod dili. Tinuod. Maulawan man ang igsoon. Moingon man ang ayay. Sipyat man noon ko ani. Sipat ani. Dili man maayo tong ako ang nahimo sa kong sikatawo. Ako may doon maulawan ani. Mahanaw lang yun. Ano man.
dili man insakto o makatarunganon ang iyang ibuhat. Tanawa ra gud ang Biblia ingon diri, dalirang mahanaw ang dautan iniktan-aw mo sa iyang nahimutangan. Tinuod dili ang Biblia di ra ba gyud na mamakak. Tanawa ra gud nahimutangan wala siya diha. 11 apan ang mapaubsanon, tanawa ra gud ang mapanubsanon, no? Apan ang mapaubsanon makapanag-iya sa yuta o magpuyo sa kadagaya o kalinaw. Wow, grabe. Siyempre, di makamaunsa. I-smile rin ba na di mo maikson, maingon, ay basag dira ko na sila. Mama na ilang kalibay. Basag dira. O abot rabita, panahon nga makahuna-una. Makahuna-una rin yun. Bisag ko sa pa. Bisag ko ingon pa nagkaroon, sila ko isakto. Pero timan inasunod. Kung ikaw nagkinaboy sa pulong sa Ginoo, ang Ginoon nga insakto nagkinaboy sa subay sa pulong sa Dios. Ingon diri pagka-eksuunan, tanawa ra gud diri sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 4. Mga pagdasig sa usa ka tawo. Wow. Aron ikaw ug ako madasig maigsoon. Unsa may angay natong buhaton aron ka madasig. Di magbasa Biblia. Pagtuon sa pulong sa Dios, aron ka madasig. Aron ka makalimot sa mga sakit nga mga sugilanon sa imong palibot. Even sa imong igsoon, even sa imong ginikanan, even sa imong paryente, even sa isig ka magtotoo. Kay simpre may igsoon matag adlaw matag oras, nagkalain-lain nga ma-encounter nimo nga mga pinulungan sa imong isig ka tawo, magbasa ka Biblia. Wow. Even mismo sa imong kaugalingong pamilya, even sa imong anak, imong ginikanan. Kay ang tinuod nga nangalagad sa Dios, kanunay ning mapugnanon. Kanunay ning naa sa insaktong desisyon ang iyang pagabuhaton kay nag-agad ni siya sa plano sa Dios. Ato ning basahon ang Santiago Exo. Kapitulo 1 bersikulo 26. Ningon diri Exo. Ato sa ning basahon ang bersikulo 26 sa Santiago. James, ano doon ang Biblia diha Exo sa Santiago? Santiago do sunod ni siya sa Hebreanon. Santiago kapitulo 1 bersikulo 26. Ato ning basahon Exo. Tanawa ra ko ningon diri Exo. Sa 26, kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, tanawa ra ko na. Sa atong kinabuhi karon, naagod tay gitawag og relihiyon. Ang sa manang relihiyon, denominasyon. Kung sa atong pagpailalom sa usa ka relihiyon, apan wa ta magpugong sa atong dila, patabog rag yaw-yaw, patabog rag panaot sa atong isig ka tawo, makatabang kahana sa sunod adlaw, dili. Hinunoa maulawan ta maigsoon. Ganuman. Kung dili gani na makaturungan nun o dili haom sa pulong sa Dios, siyempre dili na makiangayon o dili na ikalipay sa Dios. Tanawa ra gud diri. Ingon ang mensahe sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 26, giklaro bini. Mga tao bini maigsoon nga marelihiyon nga dunay pagtulunan nga giangkon sa kinabuhi. Tanawa ra gud. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, tanawa ra. Ikaw ug ako dili na kagarantiya nga relihiyon o pundok nga atong gibarugan, apan ang atong pinulungan magpatabog ra giyaw-yaw, wala nas pala ang kasulatan, dili ta matawag nga tinun-an ni Kristo. Amen ba? Tanawa ra gud. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan. Klaro dili. Klaro. Kinsay gasulti pastor? By Biblia kasulatan ang basaha. Wow. Walay kapuslanan igsuon ang relihiyon
nga ihag giangkon kung ikaw ug ako magpatabog ragyaw-yaw pagdaot sa isig katawo. Amen ba? Kay ang pagdaot sa iyang isig katawo karon musikat pa na siya. Pero sunod bulan, sunod tuig mga igsoon, mahitabo gina mga kaigsunan nga mabalaan guna kung unsay imong pinilungan nga imong gibato ngadto sa imong isig katawo. Kinsa may malakansi, ikaw o ang imong gibato? Wow! Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Noemi Biano Caranel. Amen yun na, Pastor. Tinuod yun na. Ibin mismo sa akong kaugalingon. Mao nga ikaw ug ako, kung nagpasakas pulong sa Ginoo, ang imuhang pinulungan, ang imuhang sinultihan, nagbasig yun as pala ang kasulatan. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samar. Wow! At taas mga panahon may igsoon nga wala tan makabalik diri pag live tungod kay gikan sa Thanksgiving sa Lalabirtan sa General Station Manager sa Kansumandig, ikaduhang pagpasalamat sa FM Radio sa Kansumandig niya tong minglabay nga Sabado o niya pagka-Martes ning direkta ta sa Malabuyok, Cebu City alang sa paggama gyud sa FM Radio. Muna nagiyahay rami o paingon dito silang Pastor Kim, naguna-una sila o niya ako doon na pa ko gihapit sa Baes o sa Dumanggiti tungod kay doon ako mga pisa nga akong ipangutana para gyud sa tower igsoon. O niya medyo mahal man muna nga inguli ko mga igsoon ning direkta kog Cebu City o ang taga Cebu na sa palit sa mga pisa. Salamat sa Ginoo, doon na FM Radio sa ato nga station manager mismo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. 101.3 Shine FM. Wow! Tingali nakakita mo sa live ni Pastor Kim kahapon alas 6 tingali to or alas 7 sa kagabion. Well, may nag-ihaw kanding. Kung nag-live si Pastor Kim, kami po nagkalingaw po migdabdab sa kanding hanton hapit ni Boto. Una nakatulog may meksyon alas 12 ni mata sa alas 3. Una nga ibin sa kong physical nga bahin iksoon medyo hapo sa biyahe pero dili ni maoy mahimong babag aron ta dili makapabit sa pagkamayos Ginoo. Akong gipasalamatan ang Ginoo sa kalamposan sa operasyon nga nagkahios sa gyud. Una nga bisan dutay lang mi maigsoon namis mga 8 ka tawo or siyam pero napatindog ang tower mga kaigsunan sama diri sa tower sa balok tungod uban ang tabang sa Dios. Adunay mensahe si Brother Inglaterra Armando Maigsoon from Samal. Maayong auto pastor, nakauli na di ay ka gikan sa Cebu, nakauli na gid ko Brother Armando Inglaterra karon pag yun o niya nagbulag-bulag namin ni Pastor Kim diha sa highway igsoon kay sila paingon sab sa sila sa Gihornan. O niya kita sa paingon dire. Nung video inyo lang yung madungog o masinati nga video ako pag yung ibati ang kahapok sa travel aban dili yun ay mahimo nga babag aron ta dili makapamit sa pagkamayos Ginoo. Tanaw ra gud may igsoon. Na dunay daghang mo angkon may igsoon nga usa ka tawo relihiyoso pero magpatabog ra yaw-yaw, magpatabog ra ngal-ngal kana bitaw magkarkara igsoon. O desisyon na yun, ngayon, ay, ako'y magbuot, oy, sakto ni. Ikaw, igsoon nga, season des pagpangalagan, may muotra ka sa tao sama nini. Nausa man na sa akong ilustrasyon, may igsoon, dili lang ko na i-mention, o sa atong amigo, magkaigsunan nga kauban, tingali maoran ko na iya, kinabuhi. Magsigigingon nga, ako, ani. Kanya gipangutan ng mga kaigsunan niya, nakasulay na kani, wala pa, karon pa. Wag yun, wag ka padayon Nexon. Unang ako sa kiinan ko bro, ayaw lang anak kay wapamanta anak. Ako Exon sa akong kinabuhi ang tinuod nga nag-agad ta maigsoon sa giyas Ginoo dapat digud ka mo arangkada kung wag kay kahibalo. Matod pa niya maigsoon ako isa ka. Ako kingnan maigsoon ayaw anak kay unsa may atuon niyang buhaton sa taas mulayat on niya ta kay wa ta kabalo sa atong gibuhat penting inita na mahumantaan ni awa gisa pasakay sa una nga doon na magoy mga taong sama ni anak
ikaw na lamang sa Panyas. Panyas puraton sa Ginoo dili gyud na maayo. Labi na kung magdala kag pundok igsoon nga moingon ka relihiyoso kong pagkatao. Insakto ning akong relihiyon apan madali-dalion pagdesisyon way kapuslan ang relihiyon. Tanawa na ko. Ato ning basahon pagbalik ingon diri may igsoon kung may nagtuo nga siya relihiyoso, unsa man ang relihiyoso? Relihiyoso ikaw ug ako maigsoon unsa may pagsabot sa tawon ini. Muangkon nga relihiyoso. Tingali born again. Unsay title niya na, unsa may title nga imong ipasilungan, mao pa na imong ipadako, that is relihiyoso. Ingon dire, kung may mo nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan, og nang limbong siya sa iyang kaugalingon. Grabe yun. Mismo ikaw ug ako imong gilimbungan ang atong kaugalingon, imong gipakaulawan ang atong mismo ang atong kaugalingon. Apan kung ikaw ug ako igsuon haong ang imong kinabuhi bisag di pa kamo angkon nga relihiyosong pagkatao, ang imuhang gipadako ang pagkamaayo sa Dios ituboy kun kas Ginoo. Wow. Nakabantay batas kalihukan sa kalibutan. Ang mga taong kanunay gituhal mao'y gipadatos Ginoo. Ang mga taong giayog underestimate mao'y gipauminto sa Dios ug nagmalinawon kay dili man mo kagaw mo kagat og isyu igsoon. Nakabantay mamo even sa social media. Hello. Pero katong mga tao mga kaigsunan makadungog ganig istorya sa social media dahil pag-react. Mainit dahil maigsun hangtod sa social media na nag-away na. Wa nay anay. Ato ba nang nabantayan na igsoon? Ang tinud-anay nga nangalagad si Ginoong mapunganon sa iyang kaugalingon. Maghulat sa insaktong panahon. Tinuod man ko na unsa man gingon sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 3 ngadto sa unahan. Ang matag butang adunay gitakdang panahon. Kung ikaw karon dili pa ka padato, ayo puksa padato ka. Kung dunay mga butang nga imong gipangandoy nga wa nimo maabot maigsoon karong adlaw paabot kay na ay giandam ang Ginoo nga mas labaw pas mga butang nga imong gipangandoy karong adlaw. Wow. Mas mangangha pata, mas masyak pata maigsoon. Wow, grabe ni. Tanaw ra ko. Dunay mga panahon mga igsoon nga makaingon ka, Lord, wa na magdugoy mahimo ani. Apan luyo din ang tanan, dunay kadaugan kalampusan, mas masyak ka pa sa mga panahon nga imong gituohan sa usa ka butang nga wala nimo dahuma nga maabot nimo. Igsoon. Mao nay tinuon nga nagsunod sa pulong sa Dios. Apan kung katong mga taong kusog mo kara-kara, moingon dayon nga dilabi nagdili maminaw istorya, moingon man ang ay kani mo sakto bisag kung saon pa. Bisag. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon, Sister Love Aria Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Ang atong oras sa igsoon alas 12:48 na magkaigsunan. Nabilit ng inyong kupos nga lagad sa samang tagna, sa samang higayon. O niyang kadlawon maigsoon. Back to normal na magkaigsunan. Uldo, ako lang yun ihatag sa ato nga DJ Jane. Ini nga ato nga programa alang sa mga greeting so mga pagkupangumusta igsoon. Ari kita sa mga pag-ampo. Salamat sa Ginoo sa inyong nga pakiguban sa hamubo na to nga panahon. O diya atong pasalamatan ang Ginoo sa kalampusan sa pagpundar na sa mag-FM radio sa dapit sa sitio Kalugtugan. Nag-operate na giron may igsoon dito gyud sa recording studio dito sa area ni Pastor Gideon na igsoon. Salamat sa Ginoo sa mga alagad sa Dios nga nagkahiusa, nagkatinambayaw ngay even sa init nga panahon igsoon kagabi grabe katugnaw. Unya pila ka adlaw may igsoon perti sa kainit
Unya karon sa kaharoy kahimtang dito sa Malabuyo kason. Kay diri perti na magyong init ta. Magapo ta igsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pagkikuban kanamo. Salamat o Dios sa imong pagbantay sa kusog kalikon nga imong ipasinati kanamo amahan. Salamat o Dios sa kalampusan nga imong gihatag sa pagpundar sa Shine FM 101.3 sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malabuyo. Nga diin ikaw naghatag kanamo kusog, proteksyon imong nga pasinati ka na mo o Diyos sa tanan na mo nga gibuhat o Diyos. Bisan pa man ikaw nagsulat sa tanan ng mga panginahanglan ni Pastor Gideon uban sa tibok niyang panimalay. Salamat o Diyos sa tanan nga nag-alima o nag-adiman ka na mo sa pagkaon, sa tanan nga pagtagad sa ilang pagtratar o Diyos. Ikaw magabalik kanila mga panalangin nga madagayaon nga mag-abot silang kinabuhi Ama. Sa kinabuhi usab ni Reverend Kim Ryan Makasaol uban sa tibok niyang panimalay. Salamat o Diyos sa ilang pag-travel karon. Kung wala pa man sila kaabot sa ilang nga tagsa-tagsa ka man Pinoyanan nga sila madangat, mahidangat o Dios nga puno sa kadaogan kalipay nga ilang maangkon ining mga tagnahakan. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, even sa tanan karon o Dios nga nagasir ning mao nga programa. I declare blessing sa matag usa, I declare prosperity, kadaogan kasiguruhan, labaw sa tanan ikaw magtagpo sa tanan gayon nila mga paginahanglan. Nining mao nga dapit o Dios among pagpangandam sa mao nga pagpasalamat nining umalabot nga Mayo 16 o Dios. Ako nga pag-ampo nga kanimo ikaw magasangkap sa tanan namong mga kinahanglan. Dungog himaya nga nalang gyud kanimo ang tanan sa tanang kaigsunan dinhi sa balok o dapit sa Pilipigan o dapit sa Kagbuy o Dios. Ikaw magapanalangin sa mga pamilya Ilhig family o Dios. Ikaw magapanalangin og sa uban pang makatawhan sa mao nga dapit Lord. Nga kanunay nagasunod o naminaw dinhi sa mao nga programa sa Shine FM 95.3. Dungog himaya nga nalangit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch karon maigsoon sa inyong paglantaw. Mayong pagpaniudto ulo maigsoon wa pa jud ko ka paniudto maigsoon video. Gibatik yun ako nga medyo duka mga kaigsoon na pasalamat sa Ginoo nga ato sab nga natagan og panahon. Medyo makapahaway-hawat ang kadyot mga kaigsoon naglagasab sa ato na pagpangandam og mananawa. Dalay kun ang Ginoo ang oras karon nato kaigsoon alas 12:52 na o niya adlaw karon nga Biyernes pizza 19 sa Abril. Ang nasunod si Mano kaigsoon pizza 16 last na nga Biyernes. Nang salamat sa Ginoo hapit na gyud last Saturday. Sunod si Mano kaigsoon 27. O niya Mayo na sa grabe. Kapaspas ang oras o panahon o niya mao na sab na ang celebration nining mao nga dapit. Dalay ko nang Ginoo sa inyong pagkikuban o pag-uban-uban karon maayong pagpaniudto o maayong pagkaon o maayong pagpangapi. Although mga kaigsoon karon grabe gud kainit mo nang nindot ro maigsoon og naibugnaw nga tubig maigsoon gikan gyud sa ref. Salamat sa Ginoo. Sa ngalan sa labing nga langdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol. Ani ano sa bangin yung ubos nga lagad, ubos nga sulugon, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa social media, Pastor Sapre Candelario, manablit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Gikan ng orasaha alas 12:53 sa kahapon. May pagpaniudto once again maayong hapon o may pagpaniudto sa tanan. Maayong buto ka na to.